Gitaytulan mga higala, arita sa Salmo 115, verse 1 to 18. Kung basahon mga higala, mga kaigsunan. Usa lang gayud ang tinuod nga Dios. Dili kami ang angay pasidunggan, Ginoo, kun dili ikaw. Tungod sa imong gugma ug matino-manon. Nganong gi insulto kami sa ubang mga nasod pinaagi sa pag-ingon, hain na ang inyong Dios. Ang among Dios anaa sa langit ug buhaton niya ang iyang gusto. Apan ang ilang mga Dios binuhat lang sa tao gikan sa plata ug bulawan. May mga baba kini apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makakupot. May mga tiil apan dili makalakaw. Ug dili gani makatingog. Ang tanan naghimo ug misalig niini nga mga Dios may sama usab kanila nga walay pulos. Kamong mga katawhan sa Israel, apil na kamong mga kaliwat ni Aaron. Salig kamo sa Ginoo. Siya ang inyong magtatabang og tigpanalipon. Kamong nagatahod sa Ginoo, salig kamo kaniya. Siya ang inyong magtatabang og tigpanalipon. Kanunay kitang gihuna-huna sa Ginoo og panalangina niya kita. Panalangina niya ang katawhan sa Israel. Apil na ang mga kaliwat ni Aaron. Panalangina niya ang tanang nagatahod kaniya. Inilaman o dili. Hinaot nga kamo og ang inyong mga kaliwat pagadaghanon sa Ginoo. Hinaot nga panalanginan kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa kalangitan o sa kalibutan. Ang kalangitan iya sa Ginoo, apan ang kalibutan gitugyan niya sa mga tao. Ang mga patay dili modaig sa Ginoo, kay atuan na sila sa hilom nga lubnganan. Kita nga mga buhi mao ang modaig kaniya karon ug hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo. Amen. Hallelujah. So andita mga higala. Nag-ingon ang pulong sa Dios dinhi sa Salmo 115 nangutan ang ubang katawhan, hain daw ang among Ginoo. Anaa sa langit among Ginoo. Unya nag-ingon sila nga ang among Dios anaa sa langit ug buhaton niya ang iyang gusto. So ang atong Ginoo naa sa langit, buhaton niya ang iyang gusto. Apan ang ilang mga Dios binuhat lang sa tawo gikan sa plata ug bulawan. May mga baba kini apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makakupot. May mga tiil apan dili makalakaw ug dili gani makatingog. Ang tanang naghimo og misalig kaniini nga mga Dios may sama usab kanila nga walay pulos. So ana mga higala. So akong i-share kaninyo ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon diri nga ang kana daw Dios dili makasimhot, dili makadungog og dili makalakaw, no? Ug ang nagsalig daw ni ana mga higala mahisama, no? Mahisama. Hallelujah. Ang misalig daw ni ana mahisama. So di man makalakaw, dili makasimhot, dili makakita, dili makadungog. So ang misalig daw ni ana mahisama ni ato, no? Mo na gitawag sa ingon ba nga daghan nga matingala kag nga daghan ang murag gitawag sa ingon ba stroke, no? Mga stroke. Ang misalig daw mahisama ni ana sa espirituhanon nga bahin. Dili sila kasabot
Kay di man sila kadungog, di sila kasabot unsay gisulti. Unsay dili sila kadungog niini. O dili sila makakita. Kay gibutaan sa espirituhanon nga bahin ang gibutaan sa espirituhan nga bahin ang napagka-Dios nining kalibutan na nga naas kawanangan na adiri sa gitawag sig ingon ba nga mukunuhay nga minghari dinhi sa kalibutan. Pero walay laing Dios nato mga higala, mga igsoon. Si Jesus Christ lang. Siya ang atong milagroso nga Dios ug walay lain. No? Unsay giingon dira sa pulong sa Ginoo, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon. Bisan pag dili na imong gialagaran apan dili jud ka angay mo ila ni ana. No? Kanang mga kay sa panahon bitaw sa sunog mga higala, maka-observe ka. Panahon sa sunog, wala gilain nilang luwason. Nabaliktad. Imbes ikaw ang luwason sa ilang ikaw ang luwason, ikaw na noy muluwas imong giluhod-luhuran. No? So baliktad mga higala, mo na nga mindset ba atong patidluman ang atong pagsabot. Daghang na ilad niini, daghang ngano di ay ang ilahang Dios. Ato bang patidluman atong pagsabot bas espirituhanon nga bahin. Ngano di ang Ginoo mabaligya? Mapalit ba di ang Ginoo? Mapalit ba di ay sa inana nga bahin mga higala? No? Atong patidluman ug atong sabton sa espirituhanon nga bahin. No? Kay bisan pag unsaon nagsulti na imo sangyaw. No? Bisan usag sulti tungod kay sa limbungan na ilang panabot ang mga matas kamatuoran. No? Pero ablihan na sa Ginoo. Manag-ampo tas ilaha. Maablihan ang ilahang salabutan sa espirituhanon nga bahin. Muna inig sangyaw na to. Mutago. Kaya sa limbungan man ang ilang una-una ang salabutan. Ilang una-una sa espiritu ng bahin. Hasta ang mga matas kamatuoran. No? Aware ta. Mga higala. Nagani magsangyaw din ha. Nga tago ka. Warning ka. Ano man. Nagsangyaw na sa pulong sa Dios aron maluwas ang imong kalag. No? Nga gitawag sigong gisugo na sa Ginoo. Unsay gani gitoy giingon? Kung nagdala na sa ngalan ni Jesus Christ, kana sinugo na sa Dios. Nag-ila nga si Jesus Christ maong Dios. Nag-ila nga Aman, Anak, Espiritu usara. Pero wala gani na nagdala, ang amahan ray gidala ay dawata. Ug ang anak ra pud gidala ay dawata, amahan, Anak, Espiritu usara. Usara atong Ginoo. No? Klaro man diri mga higala sa Salmo 115. Nga kinalan atong ilhon ang Ginoo. Og bisan pag miingon nga wala man na mo ang pue, pero nagyukbo ka ni ana. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, ayaw pagyukbo. Ayaw na siya lagluhod-luhuri. Haluk-halukan pa. So wala na. No? Wala na. Atong patidluman og di ta magpailad dining kalibutan na. Basahon na to ang pulong sa Dios. Imong kalag baya na. Imo ng kalag mga tubang sa Ginoo. Kita tanan tagsa-tagsa. Kay siya ang Dios nga buguan. No? Magsilos ang Ginoo kung lahin pa ang imong ampuan di. Magsilos ang Ginoo ni ana mga higala. So man ako ikapaambit sa inyo. Basagid sa pulong sa Ginoo aron di ka mailad. Ayaw ibaligya imong kalag. Kay kanang kalag mao ni mga tubang sa Dios. Mao ni mohatag og husay sa Dios. Muna nga ayaw nag-iyokbo imong kaugalingon dinha sa dili makalakaw. O panahon sa sunog ngano man lagi nga siya may imong unahon magluwas nga mao mga nay muluwas sa imuha. Na? Munang ato jud na palaluman pa ang atong pagsabot sa atong pag-alagad sa Ginoo. Glory to God.
God bless.